Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Ang igsoon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ni ining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kiningalaut misalik lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na, o Ginoo, wag tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakana og mo. Kaloy ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa kahitahasan. Ugaday sayang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan wa kagagawng sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesu-Kristo mugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagaling ko sa to samahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa pagkatao sa imong bugtong anak, luwasa kami gikan sa daang kaulipnan sa sala, ug dada kami sa bagong kinabuhi sa imong anak. Inamong gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buyog hariban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay tungod kang Kristo, ipasaylo na ang inyong mga sala. O kamo, mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya, nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Isulatan ko usab kamong mga batanon, kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, isulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan, o kamo mga amahan, isulatan ko kay nakailaman kamo kaniya, nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. O kamo usab mga batanon, isulatan ko kay lig-on man kamo ug ang pulong sa Dios anaman kaninyo ug gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmao ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kaya ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tawo, walay bisan usa niini nga iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tawo, mga hanaw, apan ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagsadya ka langit, ug yuta. Agsadya langit, o yuta. At agi ang Ginoo, kamong mga banay sa kanasuran. At agi ang Ginoo igmaya, ug pagdahid. At agi ang Ginoo sa himaya, nga angay sa iyang ngalan. Pagsadya langit, o yuta. Magdala kamon mga gasa, ug sulod sa iyang kahawanan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Urog kamo tibuok yuta. Agsadya langit, o yuta. Amulungi ang kanasuran, ang Ginoo Hari. Gilig-on niya ang kalibutan, aron dili matarong. Nagdumala siya sa katawhan, uban sa kaangayan. Agsa
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigo ng Diyos. Alleluia. Pagdaigo ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Tinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Digto'y usa ka babae nga propeta nga ginganlan og Ana, anak ni Panuel, sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig. Ug unya nabalo sulod sa 8 ug 4 na katuig. Wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw ug gabii nagsimba siya sa Dios. Nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya ug nagpasalamat sa Dios. Ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagapaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mulhang gabi malipayong Pasko og maanindot nga pagpahigayon sa pagpadayon nato sa oktaba sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Kining maong oktaba gituyo gayod aron ato ang mapaladman, dili lamang mapataas ang atong pagsaulog, kundi ang ato usab nga mga pagpamalandong o pag-realize, pagkaamgo sa daghan nga mga kamatuoran. Usa sa daghan nga mga kamatuoran nga angay natong ipahimutang sa atong kasaulogan karon, kining unang higayon nga diha sa gitawag natong infancy narrative ni San Lucas, giingon nga ang bata mitubo ug nahimong kusgan na puno sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Muni ang gitawag og sinugdanan sa nga giingon nga the hidden life of Christ. Nganong gitawag man nag hidden life of Christ? Kay wala man, di man nato mabasa sa Biblia. Kung naay may mga literatura, naay mga libro kabahin sa iyahang pagkabata, pagkagamay pa hangtod siya mihingkod, kana wala na sulat sa balaang kasulatan. Apan mga detalye kini o mga data nga atong angay mahibaluan tungod kay dinhi makita nato ang tagsa-tagsa nato kakaugalingon nga ang Dios nga nagpakatao sama kanato. Sa unsang paagi kita mitubo pananglitan kung atong hunahunaon o balik lang tawon, mausab ka na ang nasinati sa anak sa Dios nga nagpakatao. Apan dili nato hikalimtan sama sa giingon ni San Pablo, walay sala. Diha sa iyang pagkamatinumanon ngadto sa iyang inahan o sa iyang amahan, no, ni kang San Jose. Diha sa iyang pagpaningkamot isip bata, isip gamay gamay nga nilanang sama sa atong kanunay nga tawgon na Senior Santo Niño. Daghan kaayong mga kahigayunan ug mga anggulo nga kita usab maka-identify. Pero mao lagi baliko na ako sa ikaduhang higayon, hawa sa sala. Kini di ay pagpahinumdum nato niini, mahimo kining usa ka sukaranan sa atuang adlaw-adlaw ug kanunay nga pagpamalandong ug pangayo ug panabang kaniya aron sama kaniya nga mitubo ug mihingkod sama kanato, iya kitang hatagan sa grasya nga atong gikinahanglan kay nganuman nakabalo siya kun unsa ang atong mga kasinatian. Di na nato kinahanglan nga i-identify, i-enumerate kay mahumantaan ni alas 10 gabi na. No, kamo nalay provide pamalandungan nato
giunsa nato pagtubo sa unsang paagi kita naabot nining mong estado sa ginabuhi karon. Apan kanunay natong huna-hunaon ug ibutang sa maong larawan. Ikatulong higayon akong balikon nga ang Ginoong Dios iyang gipuy-an ang atong kinabuhi apan hawa sa sala. Ug mao kana ang kanunay nato nga hagit nga paningkamutan nato sumala sa giingon sa atong unang pagbasa karon. Ang pagtuman sa kabubuton sa Dios hangtod sa kahangturan, dili lamang sa pipila ka gutlo o sa mga adlaw o pipila ka tuig o bulan. Padayon kini nga atong pagapuy-an ug padayon kini nga hagit alang kanatong tanan. Amen. Si Ana nga propeta, mihalad sa iyang tibok kinabuhi diha sa pag-alagad sa Ginoo, ug wala gayud siya mibatig kakapoy sa pagsimba sa Dios adlaw o gabii. Ngadto sa amahan, maghalad kita karon sa atong kaugalingong mga pag-ampo diha sa atong pag-ingon. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Ngang simbahan, makahalad ngadto sa Dios og angayng pagsimba og makanunayon siya sa pagdala ngadto sa Dios sa mga panginahanglan sa katawhan diha sa pag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno makahatag og kalidad nga pagserbisyo ngadto sa ilang maginsakpan tungod og alang sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dunggang among pag-ampo. Nga sila nga gitawag sa pagpangalagad sa simbahan, mangalagad sa Dios uban ang kinabubuton ug lunsayng mga kasing-kasing. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dunggang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga gilutos maghalad ngadto sa Dios sa ilang mga pagsulay ug mga sakripisyo isip angay nga pagsimba kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dunggang among pag-ampo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dunggang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makig-uban sa mga santos ug sa mga anghel didto sa langitnong pagsimba sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Dios among amahan, gilalang mo kami alang sa imong kaugalingon. Tabangi kami sa paghatag kanimo sa angayng pagpasidungog, pinaagi sa kinabuhi nga among gipuy-an. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ingadlaw sa Pasko nga miabot, may yutay kong gasang kanimo bisan di takos. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa, ugwa ko'y pulong, ngawa malitok sa uban. Kining akong awit, kabus na kong awit, hinatag sa langit, ug imo karon.
Ngaigsoon pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Watan ng taas kinuhos kipiso gikan sa imong mga kamot, alang sigdahay pagmayo siyang ngalan, alang sab sa itong kabuslanan, isa tibugyan santos nga simbahan. Dawata Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong lungsod aron pinaagi sa mga langit ng sakramento. Mabansay unta namo diya sa among mga buhat, kadtong among giila diya sa among pagtuo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausap kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang nang ibayaw nga dosa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulo nga walay sinugdanan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo, ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya, giila namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita, ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, luyog sa ilang ulay huno nga pag-awi. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan, daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Nahawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Nahawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini sa akong handumanan.
Ang misteryo sa pagtuo. Maluluwas sa kalibutan, nga nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus, o pagkabanhaw, luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Dihatag anak kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon, Amahan na mo na akas sa malangit, balaan ang imong ngalan. Maabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa madagadlaw, ihatag ka nga mo karadlawan. Sa iluwa kami sa among mga sala. Ingon nga nagabasaylo kami nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugot nga mahulog kami sa panulay. Hinunua luwasa kami sa kadatan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos, si Jesus ang Kristo. Kay mo man gingharian ang gahong magang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pakita nato ang timaan sa tong panaginig sa unay. Shalom, peace, adait, kalinaw. Ang natawo nga bata dito sa Bethlehem, maoy magluwas sa katawhan sa ilang mga sala. Pagatawgon siya og Emmanuel, Diyos nga nagpakatao, maganto siya ug mamatay, aron kita maluwas. Ang kordero nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, maloy untang
sa atong mga sala. Dawaton taon ya ang kalinaw. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kadtong gidapit alang sa panihapon sa kordero. O dili ko amay makalawat kanimo, apan ikmulong lamang o mga ayaw ko. Magampo kita. O Dios, nakikita ka kanamo sa among pagkalawat. Itugot nga maangkon unta namo ang bunga ni ining santos nga buhat sulod sa among mga kasing-kasing. Himoa kaming angay sa pagdawat sa imong mga hatag pinaagi sa pagkalawat. Ini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manasap kanimo. Manalangin kaninyo ang magagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.